Luzon, Visayas, kag Mindanao sa to abroad. Sa subong nga gabi padayon sa aton live session ang aton oras Philippine Standard Time alas 9:31. Ang atong karon topiko o amo ang pabati kaninyo sa mga message ni Divine Master Ruben Edera Senior adtong mga katuigan pa nga ato siyang nakauban mga kaigsuunan. Ato sa i-review sa inyo sa ako mga kaigsuunan sa mga dili man mga miyembros PBMA, mga nagapamati kag nagatanaw man sa subong nga oras, may ipabati ko sa inyo nga mga message ni Divine Master Ruben Edera Senior bilang ini pag-review sa ating karon sa ining mga mensahe na tuig 1980 sa implementasyon o sa mga sugilanog mensahe bahin kini sa divine governance mga kaigsuonan. Atong pamatian ang atong Divine Master Ruben Edera Senior. Pasilan City uban pang nag-sponsor sa karong gabi na malikon ko mayong gabi kaninyong tanan. Our topic tonight or my touch is that let us discuss about the past and the future. Ang atong kagahapon ug ang atong pagkakaron, atong taglugon ining gabion. Tingalig dili istranyo sa atong mga una-una ang atong kagahapon. Dili usab pag-upag ayong niabot sa atong mga pagtulunan ang nangaging mga adlaw kung unsa ang nangaging. Kung atong hinumduman ang mga kagahapon sa unang mga adlaw sama panaglitan sa panahon ni Hesus. Kung isgutan ta ang kinabuhi sa atong Ginoo sa kaniadto o kaha sa dili pa iyang panahon, pinta wala pa bataw si Hesus sa atong panahon. Ang mga katawhan ni adto daghan ang mga buhat nga inunta dili matarong. Daghan usab ang mga buhat nga pulos o daghan matarong. Nagkatampo-tampo kini o nagkausa ang ilang mga buhat. Ingon nga nagkita sa mga mata sa mga tao ang mga binuhatan sa mga katawhan. Kining tanan wala sawaya sa mga tagdumala sama pananglitan nga niadtong mga adlaw. Inunta lang tingalig wala pay balaod sa kaniadto. Wala pay gipasunod nga mga balaod kanato. Kay ngani dinhi sa Pilipinas kung atong hinumduman, ang Pilipinas dungan kini sa pagbugna sa kalibutan. Apan naumol ang atong batakan balaod dinhi sa atong nasod niadtong tuig sa 1935 pa ang pag-umol sa atong balaod. Sa atong papaguhay pa kayo. It's only, I think, if I'm not wrong, it's only about more than 40 years ago nga nahimo ang atong batakan balaod ning atong nasod nga Pilipinas. Kung hisgutan ta ang nangaging mga adlaw, may tungod sa binuhat. Tingalig ang Diyos sa kaniadto, wala pa'y balaod sa mga katawhan. Wala pa'y ipasunod ka nato tingalig na the Ten Commandments, wala pa kadto. I think the Ten Commandments is already few days ago or bago pa lang sa mga katuigan nga karon ng lapay. Tingalig mga 400 years or 500 or 1,000 years.
bisan unsa iyang buhaton, dautan man kung maayo, ang tanan gitugutan sa Dios. Walay kahadlukan kung unsa ang imong buhaton. Mahimo nga patayon mo ang imong sikataw. You can kill your mother, you can kill your father, and your brothers and sisters. You are afraid to kill somebody. O kaya sa mga buhat na to, wala gihapon kita'y balaw. Wala gihapon. Usa ka example nini. Pagkatao sa usa sa mga santo, mga santas pagkakaroon, nga atong nahimong ipakabalaan. Tingali kung dili nato, kung masusi nato, masiksik nato ang atong mga balaan kasulatan. Atong makita dito nga ang istorya sa kagahapon nahimo nga dunay mga santo, mga santa tungod sa mga disipulo ni Kristo. Sa ato pa panahon ni Kristo nga dunay mga disipulo. Nahimo sa natao si San Miguel, natao nga nagpakatao nga nahimong santo. Nagpakatao sa ang pangalan ni San Pedro, San Pablo, San Gabriel, uban pa nga mga santos ug mga santas. Kini sila giatagan kini og mga diyutayng mga balaod sa kaniadtong mga adlaw. Apan dili kaayo magkusog o hugot nga mga balaod. Wala tingali kini sila ingna nga buhata kini ninyo kay kung inyong buhaton mahimo kamong santo ug santa. Kay sa gingon ko na kaninyo ang usa ka prueba, dunay usa ka mahugaw nga mga binuhatan sa usa ka babae sama pananglitan ka Santa Magdalena. Si Santa Magdalena usa ka mahugaw nga babae sa kaniadtong adlaw sa iyang pagkababae. Ang iyang pagkahugaw mao ang paghugaw siyang kabalingon. Wala siya maghugaw-hugaw nga nagpatay siya sa iyang sikataw. Wala siya maghugaw nga nagsupak siya sa mga kabubuton sa iyang mga ginikanan kao kung unsa pa diha. Kundili ang iyang Ang giistorya ni Divine Master bahin ini sa mga disipulo sa kapanahonan pa ni Ginoong Jesucristo nga dili pa kaayo hugot ang ilang mga balaod o mga pamatakaran sa unang panahon o batas sa mga kapanahonan pa sa Middle East sa panahon ni Jesus Christ. Dali na tao itong mga santos nga mga disipulo sa atong Ginoo. Isa na dira si Santa Magdalena nga isa ka babae nga pampam o kon nagabaligya sa iyang kaugalingon o kon sa aton pakaron mga babaeng mga manubo sang lupad nagabaligya sa ilang kaugalingon pagpahimulos mga kaigsoon na mao kini ang istorya ni Divine Master karon. Mao lamang katong gitawag higugmaon tang atong sikataw. There is only one thing that he followed or law of God. Katong giingon higugmaan ninyo ang inyong sikataw. Unsa may imong tuyo babae. Nitubag si Magdalena og nagingon, mahimo bang ako makasuod nining balaya? Kaya ko saman ka makasasala nga babae. Nitubag ang gwardiya og nagingon, unsa may imong kasaypanan nga nahimong sayop dinhi sa kalibutan nganong tuyuan manimo sa pagsakap kinim panamalay kadili ang ngayan sa mga taong makasasala. Nitubag ang babae, isag ang tuyo ko niini gwardiya mao ang pagkikita sa atong Dios. Kay una-una ako sa kahugaw nga babae nga wala makaamgo kung unsay akong buhaton sa kaniadtong mga adlaw. Apan niabot ang takna nga sa akong pagkahugaw, utpuntang pahugasan kini sa atong Dios. Kay ako mang nadungog nga ang Dios makahugas kuno sa sala sa tao. Tinuod man, nakadayon siya sa panimalay, ug dito nakita niya ang Dios. Sa nakita niya ang Dios, nangutana ang Dios kaniya, babae, unsa may mong tuyo? Sa makikita ko sa Diyos ko mahimo. Kinsa man nga
sa imong pagtuo nga ang imong gibuhat, hugaw ka na nga pagkababay, mahimong hugasan ko ang imong kaugalingon. Ug ilhon mo ang imong kasaypanan nga usa ka sayo sa imong kaugalingon. Apan walay balaod ang imong nasupak nagikan sa Dios. Mao kini mga igsuon ko ang usa ka istorya. Sugilanon nga mga importante nga buot natong batunan karon. Yadtong mga adlaw ang tao mahimo nga maghimong sala, mahimo nga dili usab magbuhat sa mga sala. Mao nga nining tanan ato kining hinugtukan. Atong sulbaron, susihon ang balahan kasulatan o ang kasulatan nga wala pa may sulat o may patik ngadto sa atong basahon sa mga balay katulungan. Adunay mga sugilanon o kaha, mga magsusulat sa kaniadtong adlaw sa sugilanon sa atong kagahapon. Apan kung susihon ka o tukiun ta ang gustong balahan kasulatan, kay lagi ilandig man kini ug naa may atong mga miyembro nga naglandig kini nga didto sa balaan nga sulatan ilang gisusi ug didto makit-an nimo ang kamatuoran. Ang atong PBMA wala kini mahilandig sa balaan kasulatan. Actual ang teaching o pagtudlo sa atong PBMA wala sa balaan kasulatan. Lamang kung imong buhaon ang research kung unsa ang pagtulunan sa PBMA, adunay mahipatik didto nga ang sugilanon sa kagahapon ug karon adunay gamay nga similarity. In general, atong masusi nga ang kagahapon ug karon adunay medyo magkapareho-pareho. Lamang kung sa Tagalog pa may kaunting diferensya. Karon mangutana ang usa ka tawo ngadto sa PBB. Unsa man di ay ang PBB kay wala may gilandigan nga kasulatan. Sa diretso nga pagkasulti, duha ka klase ang pagtudlo sa tao. Nining mga tagdaa karon. Adunay gitudlo nga wala sa kasulatan. Adunay gitudlo nga anaa sa kasulatan. Kung wala man kini mahilandig didto sa balaan kasulatan ang atong pagtulunan, ang kadaghanan ini nga atong pagtulunan mao gayon kadtong wala pa may patik sa atong balaan kasulatan. Unsa man kana nagingon ang Dios kaniadto nga daghan pang igsusulat apan wala nay kasulatan. Daghan pa kuno ang igsusulat apan wala nay kasulatan. Nagpasabot nga ang balaan kasulatan tingali kung ang istorya sa kalibutan buhaton ta nga hudton ang istorya gikan adto hangtod karon. Ang nahipatik sa balaan kasulatan mga 10% lamang. 90% niini wala may sulat sa balaan kasulatan. And this is now the realization of the history of the PBMA. Kung atong susihon ug maayo, naglibog ang mga katawhan. Maglibog ang mga katawhan sa pagsusi sa PBMA kung unsay unod sa PBMA. Nganong naingon ani ang PBMA? Adunay kalit nga pagdaghan sa tao. Nganuman, ang balaan kasulatan wala magtawag kanila. Apan ang Espiritu sa Dios mo'y naglakad sa tibok nga kadalanan. Kutob sa hilit sa atong nasod nga Pilipinhon, sa hilit sa atong kalibutan, adunay espirituhanon nga gikan sa Dios. Kana nga mga espiritu kana nga mga hinawiran sa Dios. Gawas sa kaugalingon espiritu sa Dios. Mao kana ang wala may patik, wala may sulat sa balaan kasulatan. Now, only very few people could understand the PBMA. Nganuman, lagi sa gingon ko kaninyo, wala kinitudlo sa mga pagtulunan sa eskwelahan. Wala kini nato mabasa sa mga universidad, dili kini nato mabasa sa bisan unsang klaseng eskwelahan, kundi ni alamang kini
palibasa nato sa gitawag o College of Mysteries. Ang usa ka misteryo nga kolehiyo nga diin gidumala sa atong Ginoo, usa kini ka mga sekreto nga mga misteryo nga kolehiyo. Yang mahimo natuwa sa ilawom sa yuta, mahimo nga niya sa ibabaw sa yuta, mahimo usab nga sa ilawom sa tubig ug sa ibabaw sa tubig. This establishment could it be established only by means of words of God. Mahimo nga iyang konstrakon ang usa ka pagtulunan pinasikat lamang sa iyang pulong tungod kay iyang pulong anaaman ang gustong gahon. Mao nga mangutana kamo mga igsuon ko nganuman ang atong PBB karon aduna may balaod. Nga sa kaniadto di ay wala may balaod ang unang mga adlaw nga mga pagtulunan. Ang atong PBB karon usa kini ka mga pag-una sa kinabuhi. We are in this new generation. Ang atong kinabuhi karon niya nakita ni nga generation. Sa ato pa gikan sa pagkamatay sa atong Ginoo tingali kapin na karon sa 400 anyos. Hapit na 5 katuig ang nilabay matapos nga nawala ang atong Ginoo sa iyang material. Ang iyang gingon sa iyang mga katawhan nagingon siya, sa dili madugay ako mulakad, mawala ako dinhi sa sadpanan ug moadto ko sa silangan, kasusihon ko pangitaon ko ang atong mga tinunan kung sila nagsunod pa sa ilang mga buhay. Sa akong pagkawala sa pila ka mga katuigan, may adlaw nga ako mubalik din. Ug sa akong pagbalik, ako gyapong susihon ang akong mga katawhan kung sila makatimaan ba sa akong mga buhay. Makatimaan ba sa akong mga buhay. Timali kini ninyo. Sa pulong buhat, nga iyang ipatimanan, dili ang panagway, dili ang insura, kung dili ang iyang buhat may patimanan. Sa akong pagbalik, akong susihon gihapon ang akong mga tinunan kung sila makasunod pa gihapon sa akong mga buhat o makatimaan. Sa diretso nga pagkasulti mga igsuon ko, ang atong kapunungan karon aduna nay balaod. Nganuman sa paglakaw sa atong Ginoo dito sa Galilea iyang gisgot sa iyang mga katawhan ang kahimtang sa kalibutan. Ug nagingon siya dito sa pagbalik niya sa Galilea, mubalik ako ning kalibutan aron sa pagubong sa mga buhig minatay. Ug sa akong pagbalik, dili na ninyo akong mailhan. Kini ang usama kakalilibog kini kanato mga igsuon. Makalilibog kini kay daghan pa kanato ang nagsalig samtang anaa kanimo ang usa ka gahom imong gihambin. Daghan kanato ang nagsalig nga bisan unsay atong buhaton ning kalibutan, anaa kanato ang kaluwasan, anaa kanato ang kagawasan. Tungod nga naman, naa naman kanimo ang gahom nga naa sa Dios. Gahom nga gikan kaniya, kay sa imong pagtuo nga kanang gahuma, mao na kanaa imo. Kinahinayon ta kini mga igsuon ko pagpakli ang mga banin sa sugilan. Aron sa lianana inyong isabtan, dili kamo masyado magsalig. Dili kamo sobra ang inyong mga buhat. Dili magpanghingapin ang inyong pagkatao sa inyong mga binuhatan. Kaya usahay akong namatigdan na atong magkaubanan nga medyo mailhan na nga ni kita sa mga katawhan. Musalir na nga ni ang atong abilidad. Daw, atong tanawon ang tao nga mura-ugwa na sila. Mura-ugwa na lang sila sa atong pagkatao. Murag gagmay na lang sila, murag matumba na lang nato sila, murag dili na lang sila nato tandon kay sa atong pagtuo. Kita na mo ituwa si babaw. Murag langit lang atong itumban. Pero dili ka na mao mga igsuon ko. Dili
mao kung imong pakriyo ng historya sa sugilanon sa imong kaugalingon, diin mangita ikaw kaluwasan. Sama pananglita, ang usa ka tawo nga mga palainom, mutuda siya iyarok sa mga ilimnon. Nga naman, nagsalig siya kay siya palainom. Dili siya madali magbog. Dili siya madaot pagdali kay siya palainom. Kini ang iyang isaligan tungod kay makusog siya mo inom. Apan ngadto-ngadto, unsay nahitabo sa usa ka palainom. Maabot kaniya ang mga balatian. Maabot kaniya ang panahon nga siya mahubog. O ang iyang sugilanon, ang iyang mga buhat, dili na magkasibo sa iyang pagkatao. Mao kana mga igsuon ko ang usa ka istorya sa imong pagkatao. Balikon tanaw sab nga ni sa atong mission. Sa atong mission aduna kitay balaod sa gingon. Unsa man nga balaod ang atong gibalaod? Giumol kini nga balaod aron ilhanan og buhaton natong pagtulunan sa atong kaugalingon. Pagtulunan aron sa diana buhaton natong salamin ang imong pagkatao. Unsa man nga salamin aron higit-an mo ang imong dagway kung kinsa ikaw. Aron makita mo ang itsura mo kung ikaw anindot ba ang imong pamarong. Mao kana ang usa ka salamin. Kumo kay imong nakita nga ikaw anindot, palakton ikaw ngadto sa kadalanan. Ang imong paglakat sa ikaw kasinugo representante gikan sa kapunungan kay lagi ang atong kapunungan aduna na ipalawon. Kung mo nakita man sa salamin ang imong panagway nga ikaw, matagan og kasaligan. Ang imong misyon, ipaadto ikaw dito sa mong dapil. Aron buhaton ka nga usa ka representante sa maong pagtulunan. Apan lagi tungod sa gingon ko kaninyo sa imong pagsalig. Kaya naa na kanimo ang galamhan nga gihatag kanimo sa Dios. Anaa na kanimo ang tanan. Naibaluan mo na kung unsa ang imong pagkatao. Ikaw usa ka gwapong tao. Ikaw usa ka abogado, usa ka doktor. Nasayod ka na sa tanan ug sa imong nasayran na himo nga imong kabusuhan ang imong kaugalingon ug hangtod sa imong pagkatawhan wala ka na irespetuhan. Apan unsa na ang imong pamarong? Nawala ang imong pagkagwapo. Nawala ang pagsalig kanimo. Nahanaw kadtong salamin nga gibuhat o gihatag kanimo. Kay nganuman, nawad-an ka magrespeto sa imong kaugalingon. Bisan unsa ka anindot mga igsuon ko sa bukid. The green forest is the most beautiful mountain. Yung gingon nga wild forest. Green pa kayo. Wala pa matandog. Meaning is that kung sa babae pa, the virginity was not touched by human being. And nobody cut the trees because that is green and virgin forest. Kung imong susihon ang istorya sa kabukiran, makita mo pa dito at dunay mga bulaklak, bulak nga, naa sa mga sanga sa kahoy. If you want to see the beauty of the mountain or the forest, makita nimo adunay mga kahoy nga nagdalag mga bulak. Adunay mga sanga makita nimo nga sahi sa iyang dahon. Makaingon ikaw unsang klasya sa kahoy kini daghan man ang panagway sa iyang dahon. Pero di ay ang usa ka kahoy nga wala matandog sa bisan kinsa nga mga kamot mao kadto ang gitaputan sa mga bulak nga mga mamot. Mao kining atong kahimtang karon mga igsuon. Makita nato ang nakalain-lain nga mga klaseng tao. Chinese, Japanese, American, Australian, and everything. Many kinds of people. Daghan kayo ang klase sa mga tao. Nga nisud na sa itong kapunungan. Nga naman, this is the Virgin Association. Usa kini nga wala pa'y natandog. Wala pa'y nahimo nga makasaypanan kapundog nga gibuhat sa Diyos nining kalibutan.
sulok ng daigdig, makita mo na walang ibang nagtuturo na ganitong pagturo, ganitong klaseng samahan, wala kang makumparahan at makita na kagaya o katulad nitong klaseng samahan na ito kung hindi PBBM lamang. Dili kini kaingon pagkasig kay ako sa ka-founder ni Kapunungan. Dili kini nga pagdaig ko nga tungod kay ako ang presidente. Kung dili, you have witnessed this with your over eyes. Ang inyong nasaksihan, mao ang inyong nakita. Ang inyong nakita mo'y sugilanon sa inyong kaugalingon nga dili mawala sa inyong kasing-kasing. Kay tinuod man, gikan pa sa kaniadtog hangtod karon. Dili kayo nato makita kini sa mga sugilanon o istorya sa mga libro unsa man. Human ngani maglibog ang atong mga kaigsuonan. Labaw na katong atong mga igsoon nga tag-as ug mga edukasyon. Panagsarangani dinhi sa ato ang mga dagkong edukasyon. Mga professional wa ngani tingali maabot og 10% o kaya 20% professional dinhi sa ato kapunungan. Ang kadaghan Mao kato ang mga message sa atong Divine Master. Ato nang stop ang pag-message sa atong Divine Master tungod sa malawig niya nga mensahe nga gibilin mga igsoon. Isa sa mga maymay o mga pahinumdum ka nato o membro ka man sa PBMA o dili membro sa PBMA, walay pinunta, walay gipili ang mga message ni Divine Master. Member ka ng PBMA, missioner ka ng PBMA, o dili ka member, katong iyang istorya, mas may mga salabtunon ang iabot silingon. Nagaistorya si Divine Master sa mga sumbingay katulad sang siling niya nga pinasahi nga kahoy. Ang ina nga kahoy gidapuan sa mga bulak, nagkalain-lain nga mga kolor sang bulak, mao kana siya ang iya gisiling dira nga kahoy. Ang iya ginamin amo ang PBMA Incorporated. Sama siya sa usa ka kahoy, panlahi siya sa iban nga kahoy, kay ang nagtubo nga gidapuan siya sa mga bulak nga lain-lain. Ang buot kasi lingon nga bulak lain-lain, lahi-lahi nga lingwahe sa tao. May Amerikano o English, may insect, may Hapon, may mga Australiano. Amo na sila ang giisiling niya nga mga nagkalain-lain nga kulor sang bulak nga nagdapo sa maong kahoy o kon namulak. Bilang bulak sang PBMA, amo ang nagkalain-lain nga mga lingwahe sang tao, kagalain-lain nga mga tinuuhan nga yari sa asosasyon. Kay ang wala man ta diri ga advertise, kundi nag-review lamang kita sini. Kay aton diri nakita nga ang atong Divine Master, Supreme Founder of PBMA, Divine Master Libet Director Senior, wala magtudlo sa mga dautan, kundi nagtudlo sa matarong balaod nga gisunod sa balaod sa Dios, o ang PBMA nagsunod usab sa balaod sa atong gobyerno nga amo ang gipasunod sa atong kapunungan sa PBMA Incorporated. Mao kini ang usa ka bulak, o kun mao kini ang mga kabulak nga nagkalain-lain nga lingwahe nga ania karon sa association nga gitawag niya College of Mystery. Kay ang mga pagtulunan o mga ginatun-an, material and spiritual, nga nagkaanggid-anggid lamang sa mga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo sa unang panahon. Yani mga igsoon, usa kini siya ka istorya, usa kini sa ka message sang Supreme Founder of Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated,
ang tuig 1980 sang nakauban pa naton o langin siya pa ang Supreme President and Founder sa Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated. Wala siya may gitudlo, wala siya gimensionar nga mga dautan o mga pagtudlo o mga pagpalilabi nga mga istorya, mga pagpamintaha nga istorya, kundi nag-istorya siya sa mga sumbingay o mga parabol palaanggiran kana masabtan ra nato kana mga kaigsuonan ko kung unsa ang dautan ug ang matarong sa pagkakaroon nga panahon nga angay kita magmatngon, angay kita maglantaw sa aton kaugmaon sa aton mga anak ug kaugmaon sa aton sa aton mga anak. Kay aron nga kining atong nasod nga Pilipinas mahimo kitang talan-awon sa bilog nga kalibutan pag-abot sa panahon tungod sa balaod sa Dios ug balaod sa gobyerno nga gipairal kanato ug gipatun-an sa aton diri sa aton nasod nga Pilipinas nga nagtudlo sa hustong batas ug pagkamatarong. Daghang salamat. Luzon, Visayas, kag Mindanao to abroad sa inyong pagpaminaw sa liwat. Makita igyapon kita sa among nga mga oras. Maayong gabi sa tanan.